As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nining santos nga misa, ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, ang pagkahunong sa hingpit nining atong giantos nga COVID-19, ang atong mga benefactors ug donors nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghang mga grasya sa ila karong kinabuhi tungod sa ilang pagkamanggihatagon usab nganhi sa simbahan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Og himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Jeremias. Kining basahona mao ang saysay sa gipamulong o gibuhat ni Jeremias. Anak siya ni Hilkias, usa ka pari sa lungsod sa Anatot, sa yuta sa Benjamin. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw matawo, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, Ginoong Dios, dili ako mahibalong kusulti kay batan-on pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa kaayo. Apan suginli ang katawhan nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan nga gisugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila kay ubanan og panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil o giingnan niya ako. Ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Karong adlawa, hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot, sa mga kanasuran ug sa mga gingharian, sa pag-ibot ug sa pagpukan, sa paglaglag ug paglumpag, sa paglig-on ug pagpatindog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako, ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwasa ako. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Pagpakahimong akong bato, nga dalang panan. Usa ka kuta, nga manalipod ka nako. Kay ikaw man ang akong bato, ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw magsangyaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudloan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon, magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Alleluia, alleluia, wikain mo, uun nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nianang adlawa mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug niabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw nalaos ang mga linghod nga tanom
o kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Inigbunyag nato ng bunyagan ta na adayon ning tulo ka office ni Kristo atong maambitan. Ang iyang tulo ka buhat or buluhaton dinhis kalibutan. Gitawag ni nato og priestly, prophetic o kingly office. Ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Niya kung makabuhat ta ani ug andam kitang mubuhat, mahimo kitang pari, hari o propeta sa Ginoo, ang iyang mga pulong nga atong mabati mulambo din hinato. Mo kuan ba mo mamunga. Pero dili ganita mubuhat sa atong mga buluhaton isip pari, propeta ug hari sa Ginoo. Maapil ta atong tulo ka klase sa yuta nga dili gyud mamunga. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Jeremias gipabati og pulong sa Ginoo nga palakton siya aron pagsangyaw isip propeta. Nya kay anda man siyang mutuman, bisag naa siya'y murag kakulangan, ingon siya, batanon pa man kay ko, di man kay ko kamaong mutabi. Ingon Ginoo, ayaw kahadlok, ako'y mag-uban nimo. Ang ako lang gusto nga mahimo kang propeta nga magsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Nya kay nituman man siya, nakahatag yun si propeta Jeremias og dakong kausaban sa katawhan sa Israel. Kamo, kumusta man ang inyong pagkapari, pagkapropeta o pagkahari? Inyo bang gipuy-an? Wa pananglitan unsa may mga buhat sa usa ka pari. Ang basic gyud nga buhat sa usa ka pari kana gyung pag-ampo ug pag-antos. Ampo ug antos. Kamo mga Boy Scout, ang sa mo nganyo, Boy Scout mo? Murag bungol man atong mga Boy Scout. Boy Scout mo dili. Mag-ampo mo, kusog mo ampo. Wa man ni mga bungolon man ni sila amang pagyud. Kamo na lang diha dili Boy Scout, unsa man mo kusog mo ampo. Maayo. Kinsa dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw. Tasa kamot, magrosary ba rosary? 5 raman ka buok. Tanawa. Kinsa dinhi ang kusog kay muantos. Kana bang di gyud mo reklamo og pag-antos, di magbagulbol, dili masuko. Tasa kamot. Arang-arang kay naay ni isa. Ambot tinuod basad kaha, no? Pero congratulations. Mao nay pare. Basta kusog kang muampo, kusog kang muantos, mao nay trabahos pare. Pasabot ang pulong sa Ginoo mubunga. Pareha ni Santa Monica, kusog kay muampo, kusog kay muantos, ni bunga ang pulong sa Ginoo diha niya, nahimog yung buutan ang iyang anak nga wa gid unta toy tuo-tuo Ginoo, si Agustin, nahimog yung San Agustin. Tungod kay si Monica nagpractice sa iyang pagkapari, ampo, antos. Ana, unsa may trabaho sa usa ka propeta? Ang propeta musangyaw sa pulong sa Ginoo ug musaksi niini. So, sangyaw ug saksi.
Ang isangyaw pulong sa Ginoo, dili isangyaw ang mga libak kay mahimo ka ng marites. Dili ka mahimong propeta. Dili sad isangyaw ang fake news. Ang fake news ba di na mo isangyaw. Unsa may isangyaw? Maayong balita. Unsa may maayong balita? Ang kamatuoran. Nanglitan mo sangyaw ka nga mga matay gid ta sa madugay sa madali. Unsa man na? Kamatuoran na dili. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, mga matay ragid ta. Sige, ingna. Haron mahimo kang propeta. Ingna, ayaw pagkumpiyansa kay mga matay ragid ta. Ingkay, lagsik pa man kay ko. Si Father Bobby Paraguya, nagihaya pa man na ron. Lagsik ka ito. Wa man to'y sakit nga, kana yung dako nga grabing sakit. Ningkalit man lang to kamatay. At tong pizza 14. Karong pizza 25, ilubong siya. Atong iyampo, no? Kalit lang kamatay, ay. Kamatuoran na, niya maayo sad ng balita, nga magsigit tag sangyaw, nga mga matay rata. Nga naman, aron mangandam. Di ta magsalig. Anantan, batanon pa man yung mga Boy Scout. O may siguro anig, mabangga anig, habal-habal diya. Kabangga ni habal-habal, parok ang uani sa kanang gatir, awa na. Patay na ni kaugma. Di tinood. Ako sad pari, di isa ko magsalig kay naghanda ba kayong pari nga namatay lang samtang natug kay ambot lang kung siya namatyan na to partitingaling kaon kay inyong sampakan og maayo na cardiac arrest niya or namatay samtang gaduwa og tennis sama ni Father Suarez kay ambot ganong namatay sa to na sobraan tingali ka excited nasay namatay nga pare samtang naligo to banyo mga namatay sa kato dito banyo so maligo ra basag ko ika na bitag inig soda ko kay maligo na ko kani wa gini siguro anira karon ko to ba ni inighigda sad nako magsige sa kog ingon sa kong kaugalingon yay kamata pa ba kag ani ugma di ba nindot kayo kay makapangayo na tada ag pasaylos Ginoo ang pulong sa Ginoo mubunga sa mga propeta mao na ang magsasangyaw sa maayong balita naghatag og paglaom dili kahadlok kanibitang COVID murag galabi mangyong kahadlok ani kaysa paglaom kaysa tinuod no murag 90% kahadlok 10% ray tinuod niya nganong nahadlok man tag maayo kay hadlokon manggud ta nga ngilad ginang mamatay galikay tas kamatayon niya ang COVID kuno mo patay niya kay hadlok man tang mamatay naratol ang tibuok kalibutan mo nang nahimo siyang pandemic kay hadlok man tang mamatay ang ato untang isangyaw nga bisan tuod masakit ag COVID maayo rata ana kay wa man ikaabot og 2% ang casualties COVID ingkaw niyang maapil tas 1% mas maayo sad kay total tuwa naman na sa unang pagsangyaw nga mga matay ra kita o di ba kamatuoran man gid na pero ayaw nalag hadlok-hadlok ka isulti ang tinuod nga kining maong sakit dili ni makamatay 100% o mataptan ta ani only 1.9 or 1.8% ra ang mamatay so niining kuyuga karon ug mapulos ta COVID dinhi pila man ang 1.5% ani siguro mga usa ka buok away siguro karira diri ari mo mamatay mahadlok dahil mo diya nga karira man sila yung mga patyonon ikaw nga timingan unya tapadir ay sos pariharagod na anang sa nagdagan nga sakyanan karon sa tibuok kalibutan pila ka buok ang namatay kada adlaw hibaw mo oy tubag i-search sa Google di ba masyaka pila ka buok mamatay kada adlaw sa vehicular accident. Yang anong sige manggiapon og padagan og mga sakyanan. Wa man lagi ta mahadlok siging palit ana mga motor, mga bisikleta, mga sakyanan, mga sports car. Wa man lagi ta mahadlok. Mas daghan pa nagpatay kaysa COVID kada adlaw.
di man ka mong tuo. I-search. Pila ka buk namatay anang inom. Kana bang inom ba? Inom good. Nganong sige malagi ito, pamaligya gyapon ana imnonon. Ibaw na ko kung say na ani na ay gapaluyo nga dili propeta sa Ginoo. Ang propeta sa demonyo nga magsabwag og kahadlok sa tibuok kalibutan. Kay kani manggong propeta kun mao na nay mosulti, naay paglaom, naabay sana solusyon sa mga problema. Sama gud ni Kristo, moingon din siya, bulahan kamong mga kabos. Og ikaw kabos ka makaingon ka, wala no, kanindot di ay. Kay karon didis kalibutan ingnon ka, alaot ka kun kabos ka, alaot ka kun wa kay grado, alaot ka kun wa kay kwarta, wa kay house and lot, wa kay sakyanan, alaot ka. Luoy kay ka. Pero si Kristo pasultihon, bulahan kamong mga kabos. Sus, mura kag maulian, eh. Di ba? Hindi mo kong tutukan. Mao mo na. Ikaw niya pa dir kaming gidaog-daog, sigihan kulatas mana, sigihan og libak, sigihan og lutos. Ingon des Kristo, bulahan kamong gilutos o gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Nindo tay, pag sadya kamo, lukso kamo sa kalipay, kay dako ang inyong ganti didto sa langit. O di ba kanindot ana? Asawa ka, lagom imong naong, yung dako gining ganti sa langit ro nani. Sige ra kag katawa ngadto. Dugay nimong katawa, hungaw na kay imong baba, kay nangalubo na imong ngipon, gikulatas imong bana, pero ang imong paglaom, dako giniganti didto sa langit. Tinuod na dili. Magpakulata mo dili. Na siya. Ikaapat ay katulo ang pagkahari. Ang hari para sa Ginoo magipuy-an ni Kristo mao ang paghigugma, mo ginigauna. Ang hari mao man ay mag-atiman sa iyang gingharian. Ang gingharian sa Ginoo gingharian sa gugma. Ang paghigugma ay mao na nga siya mo'y hari, pero mihugas siya sa atong tiil. Kay kasagaran god sa mga hari, mao may hugasan ang ilang tiil. Si Kristo mo'y nihugas, kay ang nahigugma, kusogid na nga moalagad. Sa inyong balay, kamo mga ginikanan, kamo man say hari didto, unsa man? Kusog mo moalagad o kusog manugo? Ha? Kana, bantay mo diha. Kamo mga maestro, maestra sa inyong kwarto, sa inyong room, kamo masay hari diha. Sa may inyong gibuhat, kusog mo manogo o kusog mo nga moalagad sa inyong estudyante. Ang pari, mo masay hari din sa parokya, unsa man kusog ni moalagad o kusog manogo. Doko-doko day mga staff na sige ka panugo diha. Saba ang gani ka. Ako na ni Osbon, din ako manogo, kay wa gini ayo ni manogo tada. Ning kamot lang ta. Way sugo ay. So gugma ang gauna. Ang sunod mao ang paggiya, ang pagda sa katawhan base sa gugma. Mao na atong synodality of the church. Ang simbahan nagpanaw isip usa ka panon. Ang gada sa maong panon gugma. Dili kahadlok. Kay doon narabasad tayo mga leaders nga kundi ka mo sunod, patay. Mo nang maahat kag sunod, kay patyon man ka. Mo na siya ay atong likayan. Mo na kamong mga ginikanan, dada ang inyong anak kanay simbahan tungod sa gugma, dili kay gilubag ang dunggan. Simba na. Bunluton pag yun. Nari na, ay pagsigdua dia, puno nga na, manimba na ta. Karub, latuson ti karub. Ay arog simba, latuson ti ka. Mano imo man ang latuson? Pasag din ang magduwa diha. Simba nga rin. Ngayon, uli ni mo dito, palitig load. Ningon din na imong anak, buutan lagi dyan kay kamano. Sa maugin na mahitabo dong basta mo simba. Siya kung di mo simba, maing siya. Magsige ra gyud duwaan ng cellphone. Nga tapulan kay istanan.
Dili gyud kahuna-huna unsay mga buluhaton sa balay siya. Ako na imong gipasabot ma siya kinsa pa man di ay. Siya lahi gitag batasan man no kay magsigi jud kag tabang nako. Ako di jud ko motabang. Asa man niya ako padung ma impierno. Ana. Mao na imong paggiya, imo siyang tudluan unsay kamatuoran, dili ka sige kasaba. Parabatan ni mga bata dinhi. Nako, sige ha, basta magbinuang mo, suspenso ha. Ana, hinayon lag sulti ba? Kay natural magina magbinuang ka, suspensohon man ka. Unsa may suspenso pa der, di na mo kaso dinhi simbahan, di na mo pakanon, nya dili na sad mo tagaag 20. Ay gabot ini, kuan kay na mga bata, behave na kayo, nya mo siaw gani gamay. Oy, unsa man na, siaw man, awa na pa der oy. Hadlok naman sila, makasabot naman. Parihara sa guna dito sa langit, ingnon man tas Ginoo, magpakasala gani mo, impierno ha. Pero wata niya kasabi, impierno mo, wa na'y compromise. Sige ko na be, lingian na imong tupad. Lingia ba, ing na, saman, nakatuman ka aning gugma o masuko. Na dali ka musuko o say kahigugma. Istingin na ninyo nga tos yung balay ro, iguli, puyi ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Di ba ang kaluwasan, ang kalinaw, ang pagkamabungahon sa tong kinabuhi, mahitabo gyud. Ug mauna ang atong gipangandoy sa pagtubag nato sa salmo nga niingon ta sa to mag-awit ako sa imong kaluwasan. Makakanta-kanta ka, makakanta-kanta ka sa kaluwasan sa Ginoo. Mahibong lang ka nganong mubaha ang grasya tungod na kay nagpuyo na ang pulong sa Ginoo dinhi kanato. Pero musupak-supak ta, matud pas Ginoo sa unang klase yuta, mawara. Wa na kay makita. Ang usa na kay makita murag ni tubo, di sad kabunga kay wa man kagamot. Ang usa sad nga yuta tabunan sad kay portindaghan ng sagbot, ni tubo tuod ang pulong sa Ginoo pero wa gyud kabunga kay nasapawan sa daghang mga kabalaka, sampinit apan ang mabungahon nga pulong sa Ginoo diha sa yuta nga maayo kadtong tinuod gyud nga mo sunod sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita og nga masaligon ngadto sa Dios ug moingon kita, amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Alang sa tong Santo Papa nga ang Dios kanunay manalipod kaniya ug sa simbahan nga iyang ginumala, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga ang Dios kanunay magpuno kanila sa kaalam ug kalinaw sa paghunahuna, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga magtutudlo, sa mga mananambal, ug uban pang nag-alagad sa katawhan, nga maangko nila ang kanunayng kalinaw sa ilang mga kasing-kasing, aron makapadayon sila sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga walay trabaho, nga makakaplag na silag ligdong nga mga panginabuhian sa pagsuporta sa ilang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos o bapuslanon, alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog paggiya di San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Alang sa mga kalag nga atong nakalimtan sa atong mga pagampo, nga maangko na nila ang kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Amahan nga mahigugmaon og maluluyon sa tanan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigон ka, Diyos, Amahang langit nun, ninggasan namong mga masalaypon, ang panggugpino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Ana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na ang kalag ni Father Bobby Paraguya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian. Mahatuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwas sa kabi sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hahangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa atong mga mata atong makita ang binhi nga mitubo ug milambo. Ligon ug tiunay kanunay gangpanan sa atong hingpit nga kaluwasan. Sa atong mga dunggan atong mabati ang pangaliya sa katawhan nga nagsangpit, nga giyahan sa katumanan sa langit nung gingharian. Uban kang Maria nga atong inahan, maghugpong ug magamahan tang tanan. Kay kita hiniusang simbahan nga nagtudlo, nag-alagad, nagbalaan, pinaagi sa grasya ni Señor Santo Niño. Kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingban. Magampo kita.
Ginoo, among amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon. Ang ato lang buhaton, magpuyo lang gid ta subay sa kinaiya or buluhaton sa usa ka pari, propeta ug hari sa Ginoo. Sa toy buluhaton sa pari, ampo ug antos. Ang propeta, sangyaw ug saksi. Ang hari, gugma ug giya. Nindot kay na. Salamat sa mga mahigugmaon atong mga kaigsuonan nga namalit sa atong slots para sa Thanksgiving ni Venerable Chofilo Kamomot sa atong HGBTC nga slots. Dinhi sa atong parokya, as of yesterday, ang atong halin miabot na og 3,294. Unya ang didto sa DST community, nihalinan pod sila na og 504 slots. A total of 3,798 slots na ang halin. So atong pakpakan ang namalit. Naapay 3,202 ka slots. Kung ano lang kaadlaw ang kuwang. Unsa naman tarong pizza ha? 20. So pito na lang kaadlaw. So paspasan tanig palit kay haron ma-kompleto gyud. So sa pito ka adlaw, so ayan na tog hurot og palit ning 3,202 slots. Pangutan na imong tupad be, na pila na may napalit nimo. Gamay pa gani na pun ito kay kana ganing kuan aron mahurot ni. Bitaw mga igsoon, nindot gyud nga makaapil ta nining kalihukan sa simbahan. Kung gusto kitang mugastog kwarta, gastuha imong kwarta pagtabang sa mga panginahanglan sa simbahan o sa katawhan nga naa sa simbahan. Di gyud ka magmahay, piluon gina og balik nganha nimo. Munay teknik nga wa kayo makuha sa uban. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang luhod. O salutaris hostia, que celi pandis ostium, bella primut hostilia, darobur ver auxilium, uni trino qui Domino, sic sempiterna gloria, qui vitam sic